Bookstore on Wheels kini ang gimmick sa usa ka negosyante sa Leyte aron mas mapaduol pa sila sa mga bookworms ug sa mga book lovers. Atong tan-awon pinagi sa report ni Nico Sereno. Sugod mahapon hangtod magabi kun weekends, kumon nga makita kining maong minivan nga nagparking duol sa MacArthur Park sa Palo, Leyte. Dili lang kini ordinaryong sakyanan, apan usa di ay ka mobile bookstore nga gitawag og Books on the Go, iya sa magtiayong Varona mga tulo ka tuig na. Mato ni Joseph, ang iyang asawa nga si Aleja Mia usag yun ka bookworm, maoy nakaideya niini. Ang ilang napalit nga sakyanan gi-remodel aron mabutangan og mga shelves pang display. Kasi kung saan yung mga tao, doon kami. Kaya mas naisip namin yung mobile bookstore kasi advantage. Yung mga bestseller namin is mga self-help, mga self-enlightenment, tapos mga fantasy, tapos mga series na mga books, yun ang mga mostly hinahanap-hanap. Mato ni Joseph, ang mga libro gi-order nila, ang uban gipadala gikan sa abroad. Dili kabintahaan kay ubay-ubay ang titles nila gikan sa lain-lain nga mga tema ug kategorya. Lakip sa mahilig mo browse sa libro, kining mga batan-on nga nagnegosyo usab sa pop-up store diha ra sa dapit. Samtang naghuwat og customers sa ilang mga accessories, blouse, mga souvenirs ug uban pa, mahilig sila nga magbasa-basa. Affordable talaga it mga books ni Kuya nga. Every weekends anay Kuya. Kining lain nga customer misiguro sab nga makhapit kay dunay gipangita nga libro. So ngayon parang nakalugar ako kaya pumunta ako dito. Sakto may hinahanap din akong libro, yung Atomic Habit. Gusto ko kasi yung mga libro na pang self-development. Dili lang hinuon self-improvement, mamahimong critical thinking, inspiration o stress reliever bakaha. Kini ug mas daghan pa ang mahatag sa mga tao nga nakahiligan ng mubasa og libro. Buta nga gusto sa mga Varona ma-develop pa kini labi na sa mga kabatan-unan. Marami pa rin talaga yung mga may hilig sa books, lalo na yung mga bata, tapos yung mga may collection dati. Kasi yung story nila sa amin, during Yolanda, yung mga collections nila is na-wash out nung bagyo. So ngayon nagko-collect sila. Uban ni Godfrey Relien, Edward Tubilan ug Jerome Tigle. Nico Sereno, Balitang Bisdak.